Hello, kumusta ka mo? Aniyan sabi niyo nga sa kanginan Trifon Morales and then my partner sa nako diri si Randy Tayad. Dini nga tong tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kada. Always say a prayer. Importante ang atong pagkampo, atong papanalangin nato sa itong labang magagahom. Lord, thank you kay Lord. Sa mong gihata ka namong grasya sa matag adlaw. Thank you kay Lord. Okay. Bueno, ang suot tampo ko na itong hatagan o pagtigad o pinadaki ni Jesus sa kalaki nga nagpatago lang siya ngang Pedro. Yan ang ibaran o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong singer si Pedro. Kini akong problema bahin ni sa akong asawa, artistahon kay ba. Karon na pungot ang yugo. Pero aron inyong may sabtanon sa niya akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo, ha? Dunay mga asawa, huway pag-agad sa bana, labinag ang bana, walay trabaho! Gatan unya singkahan, labayon pa sa pinggan, kay kuno tapulan og ang kaon ray mahibawan. Kumo kay way trabaho, magpailob lang bisagon sa kay sugo man sa palad nga iyang naangkon mudukulag paaot og iloom lang intawon. Ay kinabuhing alaot basta wa kay trabaho kutubra kas gahot bisan kang mag-unsa basta wa kay trabaho buntagod tuog hapon ikay kusinero man og kusinero unyala bandero pananglit magkalisod mahardenero kung doon na mo'y garden, ha? Kung doon na kay trabaho, pinangga ka kaayo, apan puno sad ka sa pangabob. Ho! Muli kay atrasaw, magdugang na mabay, pagtaan kag pagi aron ikaw maapiki. Ay, unya dayog apas-apas, malakop lang ang ugduda. Kung may kaistorya ka, labi nagbabay ang imong kaistorya, mudayog sabay-sabay, musudlot ang mata. Mao kanay asawa, nga mga sungayan, andiron lang ang bana, haod sa ngatanan. Mao kanay asawa, nga wagyo'y kumpiyansa, nawadan sa palabra. Di honor, ole. Dong. Oy, day. Pero, dong. Day. Dong, tanawa, ragod ni ganahan lagi ko ani. Unsa naman sa tao na, oy? Kini kong nasa online o awan, nindot siya, no. Sang, napataon kay order taon, oy? Bayran na, pataon to nato, igabot ato. Wa agad ka mahuman na imong order, na nasa kay laing order, doon sa taon ka, oy. Ay, Ayaw, wala, oy. lisang. Ayaw, ugili ka. Daghan mong storya. Oh, Di mo sa kamamugkos ni mo? Sige, oy. Awar ni bihan mong luod, may noon. Di nga ni siya tumanan siyang gusto, di luod. Hay, paita ni sawaha, oy. Naaba kay ingon anis ila, no? Day? Unsa man, di pa ta mga on, ha? Pao diha, may magidana kong kaldero. Purog lain na nida. Nakaluto na ka? Nakaluto na? Mana. Oh, mana di ay. Ang puso ka dito mga on na ta. Kaon nag-imo, eh. Mag-agad pa man kanako. Laylay mo tagtinai. So, di tamang sao. Nga naman, magpahungit pa ka? Di ka katon kung wa ako si mga tubangan? Kadi ka talaga. Doon sa mga gisapot ka? Wa. Oh, hoy! Asa ka? Hoy, asa ka? Gisapot ka? Wa. Sukom lagi ka! Tingnan wa. Uy! Kinuo ko. Ay, bida. Ang hagis man ng taong kanahan. Naunsa man ka ng hagis, magkangano ka! Tingnan wa. Ipuspos ko ng TV ron. Bida. Ako lang iklaro ba? Ay, pagkakinurti mo! Mga ikalaki sa kausawa, luoran nga was lugar ba? Nawag yun siya ipangayoon sa iyong order taon, nga di mo sugot. Abad loo na yun. Unya. Pre. Kanang mga asawa na to, pre. Pinangga na nato. Pero dili sa ingon nga pinangga.
Ato na lang hatag ang tanang bisag dili mahimo. Pugson lang yun na to. Mao lagi pre, mao na akong problema. Eh kining akong asawa ko pre, manluod man dayon. Pasagli. Maulian na siya panluod, pre. Mabitaw, iyawat na. Pero ayaw anaragod. Lumong sa kasing-kasing niya. Imo bang gianad ba? Kutob ko noon sa iyang gusto. Bom sa dayo yatag. Mao lagi pre, mabitaw ang mura hindong kabusan ni bayana. Pero sige lang, karon tan-aw na to asa ni siya kutob. Ha, og manluod siya, bahala ni siya. Imo unang order ha. So, tumusan mo. Mao to isunod ka tong order mo sa. Ayaw na lang. Unsa man ka ay? O makabalibari ang ato ba di na to dublehon ang atong bayad. Maglisod tag bayad og doble taon. Kaya akong giingon mo, inigbayad sa usa, order ni taglain. Pero di na to dublehon. O lagi uy, naibaw na ko. Lagi. Unta bitaw di ni mo orderon tong usa. Ordero lagi mga itong tabang ni Jojo Alegre Poror kay mo tabang na ordero na to. Unsa ka dito? Tibak. Paborito ro Jojo tibak. Ha? No? Tibak rito. Ko magsulti. Sige ordera to. Pila mo to? 350 ang buok. Ay sos, pagpalit og tulo. 12 man to ka buok. Usa. Usa man to ka bundle good, balik 12 man ka buok, usa ka bundle. Unya lain-lain og color. Yawa ng tibaka taon, binandol man. Mura sa medyas taon, tagsak bandol. Nya, pila mo to dusik po. 42 ang usa ka bundle. Okay ron. Sa! Karaan ba ni mo? Karaan Wa ni bitaw. mo ilam ni Karaan bitaw. karaan. Recorded by X Thunder Gaming. Pasti lang gidoon ko ni mo dahil tulo lang sa kabuok dahil. Unsay tulo? Usa lagi ka bundle lagi. Nada sa ka bundle nga tulo. Di ba, ang ako ba taon ba? Ayaw lang sa usak bandol. Dahil ka na lang sa minudo ba? Balik tulo lang buok ba? Bisag ko'y binudo. Misiga sa mata. Usa man order ka na o dili. Tubag. Maglisuntan ko sa kabandol dahil. Ako siguro ko. Dahil maglisuntan ko sa kabandol dahil. Wataon tayo kwarta taon ha? Wala Banya, tayo ay. kanon na nakalakiya. Maodyo ka. Ay na lang oy. Bida, naunsa awar ka man luod mo din ka. Ayaw na lang lagi. Dili yun? May pagmamatay na lang ko. Naunsa taon ka di ay? Ayaw. Naunsa ka? Hali kung puto ka sa bulugan. Naunsa ka? Diya ba? Unsa ba ka? Magbote ka. Imo ning dughan. Abangas ka. Ako mani. Ilom niya ay, pagtarong niya ba naunsa ka? Tubig. Tagay kong tubig. Ah. Maglisod ko kina. Ay, lisa. Ay, lisa. Ano ba, lisang! Lisang! Yawan lang ta. Naon sa man ka, pre? Ako asawa, be. Kung yawan taon ko ganina, pre. Listod ginawa. Uy, ano ko taon? Luod naman sa... Kay... Naasya gipangayo nga di taon tanan ako mapalit. Mahatag na ko niya. 5 ka taon. Kapalit ka ng usa ka bandol nga tibak nga ang tag-usa ang 350 ang usa. Unya, 12 ka bukso. 4,200. Bawlag gini ako kingon mo, pre. Imo mo ko nang gianad, God. Wa man ako adara taon. Muhatag ta. Basta doon na tayo katag. Unya, ang masag atong pugsunog wa gyud tayo katag. Mao gani ang resulta nga kada pangayo niya, dili man ka kamaong balipad. Mao na mag-anan na. Awa. Oh, di atake na hinuon mo. Ay, Di mga atake lagi. Oh, bida. Ay. Lagot ko, pre. Sus. Artista na nangingon na anagod. Kana na nga ko saway. Artista hon man sana. No ba? Sige sila na pangayon mo. Oy, grabe na pre, oy. Laliman ka. At itong sang adlaw na marayag na kog 19,000 kay naasay paliton. Unya pagkahapon, nangayo na sa dug daing 10,000. Ya karon 5,000 na sa pangayo. O yagitagan din mo. Wa, oy. Ano ba, pre? Tago taon. Naayo sa nangayo sa nakog, wa gyud ko mo makabalibad. Yatagaan gyud ako. O sabi pangayo niya, pre. Nangayo sa nakog diamond. Gingnan pa ko nga, og di ko makahatag niya. Maghikog siya. Di akong gitagaan. Oo niya, o sabi mong yatag, pre. Sing-sing nga demon o kwintas ka demon? Baraha nga diamond ba? Kano'y timbahan magduki ko. Murag ot sa diamond tingali ko ako giyatag niya. Pwerte niyang sukuha. Uy, Oh, mo ba, pre? akong gingna. Mura niya akong ma-afford. Kung maghikog ka, paghikog na yun. Maayo kay, wapa ma-expire ang death insurance. Ano si death insurance? Oh, nagikuhaan ako, pre.
Unya, og ma-expire din na. Oh, Nga naman, wa na? naman ko no'y dugay mamatay. Ano ba? Mo na sige rinyo. Ang pagkakidot, we. Uy, mo lang hadlok kay na nako. Ikutob sa kong pangayoon ana niya. Uy, hatag yun na niya. Uy, kaya ko di ay ni Mari, uy. Akong ba na Mari, lisod man kaayo, uy. Kung akong pangayuan, pikatan raman ko. Ikatan? Oo, pikatan rin ko, Mari. Unya kung akong usban, pikatan gapon ko. Pero pagka pinapagwalwala sa dila, Uy, ayo anang imong bana. Ilisi na, uy. daw lisod na kaayo ilisan, Mari, uy. Endangered species na kaayo ng naong sa kumbana, Mari. Pangitaon na kaayo na. Na, parehas sa ako, Mari ba? Ikaw, kinahanglan magpinarehas ka na ako. Mag-ataki-ataki ba? Mao ba, Mari? Oh, Mari, awak ko ha. Muulit naman to na akong bana, no? Pakit-un ta kakun unsaon ako pag inartista, ha? Dapat kinahanglan kay bawa kang mo drama. Ganahan. Para ka, para maguko tayo. Artista na ni imo, ha? O sa kibaw na abot ko sa bahay. Karoon ka lang isang na ka. Dito. Isang dukol ka lang. May dugo manggugos pagka-artistahin, Mari. Ay, mao ba, Mari? Oh, Mari, uy, awarog mo ulit naman to akong bana rong orasa, no? Ana lagi turong taod-taod lagi. Huwat ta lang, ay sa paglakaw, awa ko. Uy, hala, Mari, murig na itaw sa gawas, oh. Awa na, Mari, siya na na. Ang ako na ng bana, si Pedro na na. Dasan! Oh, siya yun, Mari. Oh, nire kay bisita. Oo, tong na Nangumusta yung taon si Maribel Manako kay nahibaw dahil siya nga giatake ko. Mao ba? Yun sa ni mo, pagkaibaw, Mare, ha? Kasi isulti niya. Ay, nakadungog na ko sa balita, pre. Di man sa straight to the point, dear Phil Fernandez Banjok. Ay da, uy, ikaw ba? Di na kinahanglan na dong, uy. Oh, mao ba? Kining dong. Naalagi nindot kaayo nga baligya, dong. Awa, dong. Nay, para sa tiyan, dong ba? Para exercise. Beda, exercise. Si unsan lagi tumar mo isang huwag yun na mahiyos mo tiyan. Ay lang na, isang usaon, di inang yun na mahiyos mong puson. Oh. Mura na lang nagtakin ng 45. Ayun lang ayun na. Kung gusto ka, jogging to, dagat to sa 20, di ba? Anda lang ka sa tundaan ay. Pag jogging di mayo, di ba? Makadagan kang mayo. Anong anak man di Na may naghangiro mo gukon nimo, di ba? Kusog kay kamudaga, dapat tagok doon ka. Hilom diha, uy. Sige na ba? Paliti ko, anak ba? Hahaw niya na. Berda pa ko. Nana sa da siya, ay. Di madalas tong budget. Da, bahala ka diya, uy. Ay, Bahala ka diya. Ay, sus. May pa'y maghiwa ka sibuyas o pangluha ni mo. Ano sanggol mo ka diya? Ikutasan na paya ako, ha? Ay, sus. Huwag ka budagan. Lugtasan ba ka? Maglisod ako ginawa. Tabang Pedro. Ay, sus. Sa ibaw ko, eh. Isang inartista ng imo. Tungo ko yung panaglaltayan. Kaya pagka niya, tabang ako, panuha kay. Bahala ka diya. Lisod ko ginawa, Pedro. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, sus. Sa ilang taan na isang bida. Maglagot. Isang dakol ka lang. Dakol lang na, ni Murod. lang. Panuhak. Gida. Panuhak tabangi ko. Hindi ni inartista. Hello, Day! Wala siyang pataga siya mo gusto. La, sige, atake niya! Bahala ka niya! Oh, Pedro, ay binuang niya. Bahala ka niya! Mari, wa may effect, Mari. Uy, wa man mo taos, pari. Buang ng dako. Buang na. Tabang ako, Mari. Ha? Hindi ni inartista. Atake na yun, Mari. Ha? Pagtsur, uy! Tabang ataw ko, Mari. Mamatay ko, ani, Mari. Mari ba? Mari, uy, lain na ni mo, Mari, uy. Asa man sa dili ko imong apilon, Mari, uy, di ko apilon ni mo. Ay, ayo, pag inartista diya, Mari, uy, kay, aligi mo kagat si pari. Oo, naning pagka-atake, ha, Mari. Hindi na ni madagin artista. Dali, tawag ko, ambulansya. Mamatay ko, Uy, Mari. Mari, ay, binuang diya, Mari, ha? Ay, tabang! Tabang, pre! Pre, si Mari gatake! Inartista lang yan! Pagkakinod!
diha, gitaki na inuog tinuod. Wa na ginuol ko mo tuo kay inartista ginuod tong iya. Maong di tadaangay nga maginingon ana, pero unsaon ni ka asawa nga sa diha gidaan ng ospital, naulian na gamay. Maulag yapon, sigil yapon pangayo, sigig order. Shein, Shopee, ug unsa pra diha, probida. Hadlo kinuon ko nga basig di na di ko bidya iya ba? Atake diretso so kamatay di niya. Saon man ako, palihog tabagi ko ninyo. Ati Pres, Bambina, kung kamoy pasultihon, Pedro. Sendo na to karoon adlaw, galya. Si Pedro Ati Pres. Pedro. Kadis Pedro Ati Pres, doon na lang siya problema. Kani may kay mo tambag man ni Ati Pres kay ba ko mo apil-apil sa kanang order no. Kay kaning yang asawa mo order Ati Pres kundi tugtan magluod. Unya magatik atake ra ba dayon. Pag uli Pedro nadunggan man niya yang asawa yang kubani kay istorya siya inartista ra na ako. Bari pakiton ti kay abot sa imong bana. Pag abot iyagi ko bla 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 sos wa mo sugot Pedro. Sus atake ko siya, atake di siya at Pres. Nilang kaos Pedro, tinuod naman din atake at Pres. Kuan na gito. Oh, tinuod na. Dili na Oh. fake. Tindi na fake, dadagi sa ospital. O nauli-ulian na. Ang iyang kuyawan ron nga, balik na sa sakit niya nga, magpatay kay atake, kung dili tugtan o dili tamo sunod siya ang gusto nga mag-order siya bisag asa nga orderanan. Kanang online order. Oo. Kung sabi niya ako nung mahimuan ito, pero saan min ako, Uy, tambagan lang na nimo. Imo lang tambagan nga daira palabi kay wa bitay kwarta. di ba yan alim na, Ate Pres? Kung gikinahanglan, mayo, pero walang imo lang tripping nga, ma-order ka na, ayaw lang. Naapag yun, di ba Ate Pres? Naapag yun, order ka nga, mauna ilang ipakita, mga nindot kayo, inig-abot sa imong order, di mo. Ana. Mauna. Napayusay kuwang. Oh, kuwang. Oh, naagyo yun na. Pag uli-uli, burot Oh. ko na kayo. Ya anugon ba kay yung order 3,200 ano mga sinida mga nindot kayo sa tanaw ninyo. Unya, nya inig-abot. Di ay. Kuwag, sayal, kuwag. O di mo masabot nya. Maglagot na lang ka. Kay Unya to na ba, order ka. Nya, luag ni mo. luog. Oh. Di na ba na? May Di ba, mga uli? ganang personal. Karon na uliana na ti Pres. Na. Tena CN. CN na uli. Mauli na nimo. Pero dili ka ulian sa money. Kanang ikuan to, minusudo rin mo order. Ato Si dito, Lisa hindi naka-order. Nindot kayo ang gi-order ni Lisa. Niya. Kanang mga sinida, Sinina, ba? Kuan, oo. ni order. Pag abot at Pres, ang naabot, t-shirt ka, badlis, mga kuan. Dili Porte mao. lagos ang Lisa. Iyang gitiksan siya. Huwag kang mag-alala, ma'am. Ripanan ka namin. Maoray ang tubag. Huwag kang mag-alala, ripanan ka namin. Pag sunod ng text ni Lisa, wala Wala. yung tubag. Di man sa order. Sa si-in mo to, ang buto Di piyali ka nga CN. Kuan man. Murag ilad-ilad to nga si-in. Oo. Ilad-ilad to. Dili na may makakita ka dito sa FB nga man ni ana ato ka dito pero dili siya sa CN. Di ay ba? Oo. Mao to. Mao na diha nga ayaw yun mo order. May Mas pay maayo ato pag mo sa mall. shopping mo, Oo. window mo. Oo na makakita mo nindot masukod pa ninyo. Masukod pa ninyo. Kung angayan ba ko or sakto na ko, di kanang ba? order at Pres sa katapulan ra gyud na. Sa katapulan ra gyud na tinuod na. Nabi usay gulyat nga order ka no para tong murag mura og lamisa. Hala perti man ang gamay. Bam, unsay imong kasultihan ni Babe? Bam, sige. Giilad ko, kay mo ko nagporma og sanggot. Ha? Ay binuang dia eh. Oh. Ay unsay puro sagot? Mura ko na, kita ka ng porma sanggot nga mura man nagrecorvada. Oo. Kinuo ko, pero excited kayo ko. Kay makakita ra kang puro sagot. Oh. Karon. Di kuyawan ko na excited, pero pagkakita ko na ko sa personal Ate Pres, nalingaw ko, oy. Ngano man? Mura di ka nakuha sa puan sa sanggot. Puan ra ni sagot. Dili ka ako nung nagburag sanggot sa ito palapad. Lapad. O lapad mo na. Ya baliko. Oh, Baliko. lapad ko para abisa daw Oh, saging anak. oh, dayon. Di ko, saan mo na ako ni lapad nga baliko? Saan mo na ko ani? Di mapatoy uron ang baliko. Ay nalingaw man ko pag-abot. Kay pag tanaw ko pag-abri na kubra mo ning puan sanggot. Karon sa imong kitabak ani. Wa kay kitabak kay di man ka order ng mga kuan-kuan sa. Ah, Dili. Hibla yung mga order. kanang ingon ana no order. Daghan to bisan din ni sa ato katong giingon nga usa po tong gi-order nga kanang mura man to dili si Nina ha. Usa ba to kuha nga kuwang og usa ka
Basta ka doon na sa kakuwang mo to ko sa kahaligi, unsa to ko ng mga, ano ba na may mga nga kuan? Ako, nag-order ko, Bam, o seat cover ba? Kanang hapin bitaw sa Kutson? siya. Sa siya, sa dining table. Hala, pag abuto rin kayo, 5 naman kabuok. Uno, biya na ang 6-seaters man. Wadi gibutang muna. Na sa order, 6 gusto. seaters yung gida. Pero, 5 ra kabuok. Ano, abot? Nabago day lamisa nga 5-seaters, waman. Ikaw dining table. 6 o 4 o 9 o 8. Hala, 5 kabuok. So, maniyang usaway. Hapin. Niya, panalitan hapin na ni mo, lain ang kulor. Basta ita, tuyok tong nga tibol at tibol ba? Sa iyo pagtanalan, balik ta. Ang taon na niya nga mo, pati mo balik ang sakit siyang asawa ka mo Nga, pa, may kuya-kuya, kuya-kuya. pagpataki-atake. Be, tama na to. Ikaw na yung magdaan ay rindaan ng imong asawa, Correct. Pedro? Ikaw ra gyud. Ikaw na yung magdahan na kay nga no, kung nag-drive ka karog sa kyanan, tanaw ni mo, pero niya itong balitag ng buntag nga, pasok dito sa kyanan, di karga ang motor, kaya kita, kaya taas kayo, Balitag ako taas kayo, agtang ang yung sakyanan, di sakita. Ikaw na yung magbantay na imong pag-drive, kaya imong pagmanul sa imong asawa. Kaya wari ka sa Episo 5, versikulo 22, mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. So naari gyud nimo din ha pag dominar pag sakto tambag siyang kumpare lang nga dili anaron dili perming paundayunan kay magsigi og pangayo sig pamaray. Maanad ba ya? Maanad. Ikaw saan, Sige ay na lang. yun eh, Bam. Ay, sige, dag, bakra. Diha ka ng mga pagkaon. Kanang mga siyako, mga unsa, mga pagkaon nga lami. Ay, higay kay Maanad man mi. Abi ni mong Gulyat kaning maghisgot ang ingunana kanang nang kuan man na siya kanang blessing man na kay sa ako lang kinabasa dito sa Leviticus usa to nga verse once ka magkahatag-tag ingunana pero kanang pagpakaon sa dato si katao usa na sa kanang gitawag og corporal works of mercy sa divine mercy usa na siya kanang pagpakaon sa gigutom papuyon ang way kapuyan sininaan ang mga hubo ato tapuyon nyo, Bam. Ang kwarto libre. Sa corporal work of mercy, murag wag gyud ako motuman kaayo ka na pagduag piniriso kay apel man na dito. Duawon ang mga piniriso. Murag wa kay ko kakuan kay mahadlok man ko. Di sa ingon, Bam, no, kita mo duwa tang piniriso pero di pa sa pasudlon ron. Lagi to kay O dili mo parinti di pasudlon. Mauna. Mayo pa kang request. Uya kuan Ano ka? Taas ko no kaing linya kanang naay mga naperiso mo silingan nga muduaw sila lang magbuwang or eleksyon. Taas kaing linya piting inita ko dito. Timingon ta kung sa padi robon mo ato dito sa mga prisuhan BBRC o sa unsa ka prisuhan BJMP. Mo ato ta dito. Timingon sa padi robon magbisa dito para makakuyog ta makasuroy ta dito makita ta sa ato ang mga amigo guban pa diha. Balik ta. Balik ta. Kaya pag inartista Gulyat ay nomdrom ko sa ato kong isutin nyo ris una nga sa ka-graduating sa high school nga gidunggap gitan-aw ras mga silingan hangtod namatay. Wa gyud tabanga. Mao ba? Okay, iyang style prime na iyang asawa nga ilad-ilad. Sa diyang tinuod siyang nadunggaban, natupo mga tao ilad-ilad ra. Mao bitaw ako, di lang yung kumutingog. Nga naman. Basig ganyan mo to, basig magtunya ako parte nga nangilad ko. Nga naman. Ano de ka? Pero may bawa sa kadili ilad. Usa ni? Unsa man og dili ilat. Musulirat na akong mata. Salamat naman na ganyan naman nun. Kuna ko ang puzzle. Tihon.